Asa naman ka? Oy, asa naman ka? Babe, asa naman ka? Yeah, asa naman ka? Hey, hey. Kada buntag phone ako, refresh ra gihapon ang feed. Imong ngalan, wana sa story. Murag na ghost pero sa marhit. Gitagti ka sa among beach pic. Wakay like, wakay react. Nahanag ko ni mo sa una. Karun kalit ka na wala sa track. Woy, asa naman ka? Nangita ko ni mo, wakay update lagi. Asa naman ka? Di na ka mo chat, di na ka mo reply. Asa naman ka? Bakasyon ra ba? Basin na kay lain trip. Asa naman ka? Crush ra bitaw ka. Pero gimingaw ko ni mo. Swerte unta balik. Ingon ka sa una, online ra ko permi. Karun kay murag nawagit, basin sigig laag sa probinsya. Walay signal, walay wifi hit. Naarab ako'y git nga cute ka ayo. Para unta ni mo to, gitriping ko, gi-backspace ra. Kay basin ra baka busy dito. Asa naman ka? Nangita ko ni mo, wakay update lagi. Asa naman ka? Di na ka mo chat, di na ka mo reply. Asa naman ka? Bakasyon ra ba? Basin na kay lain trip. Asa naman ka? Crush ra bitaw ka. Pero gimingaw ko ni mo. Swerte unta balik. Basin nagligo ka sa sapa o nagkaon dito sa kanto. Nagduwa og kart sa silong. Nakalimot nga naapa ko. Kung mubalik ka, ayaw ka balaka. Dili ko magdrama dire. Ingon lang good og na-let ko. Dayon istorya ta balik. Hinay-hinay lang, baby. Asa naman ka?